Unsik adlaw human sa pagpalit sa usa ka sakyanan ang official receipt o certificate of registration o plaka ang makuha na. Kini ang ipasalig sa Land Transportation Office kun LTO. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Lan ka na mo igipaybaw ni LTO Chief Assistant Vigor Mendoza II kisa ni akaron sa Subo. Og dinhi si LTO 7 matud pagi patuman na kini niadtong katapusang bahin sa Marso ning tuiga. Sa dulaan 600,000 ka mga plate numbers nga wala mahatag sa mga tag-iya niini o ganaa sa storage sa LTO 7 sa Dakbayan sa Talisay niadtong Agosto sa niaging tuig. Mato ni Joel Maluluyon, Chief Transportation Regulation Officer sa LTO 7, nga naa na lang sa 300,000 plate numbers ang backlogs. Humanahatag na ang kapin sa 183,000 ka mga plaka. Og mato di Maluluyon nya kini karong ilang gipaningkamutan nga maapod-apod na ilabi na ning pagpatuman na sa 11-day policy sa releasing of plaka. Sa ato ang new registrations, especially on motorcycles and motor vehicles registration sa atong mga liyong, kinahanglan mahuman sa LTO 3 days. Counterpart na to atong mga dealers na apoy 3 days. Pag-process sa ilahang mga papilis 3 days, all in all yatagal lang taong 11 days nga ma-release na gyud sa ato ang mga dealers, sa ato ang mga motorist ang ilahang OR, CR at saka ang plaka. So we tried our best nga makuha gyud nato ning timeline. Aron mahimo kining posible, mato di Maluluyon gipaabot nila ang dugang 30 ka mga personnel o uban pang mga resources aron makatabang sa paspas nga pagpagawa sa plaka. Samtang mamahimong matangtangan og accreditation ang usa ka vehicle dealer kundi usab kini katuman sa 11-day policy. Kasama na po dyan yung paglabas ko ng plaka. This can be tantamount to a suspension and ultimately cancellation of their accreditation. Being to say, kung talagang hindi ko gagawin ng mga dealer yung dapat nila gawin, eh mapipilitan namin i-suspend yung kanilang accreditation. Therefore, they cannot sell cars anymore. Tungod diini gipaybaw usab ni Asek Mendoza nga gipatuman usab sa LTO ang 15 ka adlaw nga paghatag ug pagtugot sa mga bag-ong nakapalit og motorsiklo ug sakyanan nga makabiyahe samtang nagpaabot pa sa OR, CR ug plate number. We are waiting for the order coming from the Assistant Secretary. That will be our basis for us to be lenient on our implementation, enforcement of no registration of travel policy as far as nanatoy dokumento nga clothing us with authority dili may manakop within 15 days. Ganihang buntag, bag-ong licensing extension office sa Dakbayan sa Sugbo ang gibuksan. Ug gana na usab dinhi ang Malasakit Center. Nahimutang kini sa kilid sa Dan, Gov M. Cuenco sa Barangay Talamban. Gilagway ang bag-ong dapit nga hamugaway ug hayahay nga maka-accommodate sa taga Northern Cebu. Itandi sa Malasakit Center kaniadto sa N. Bacalso Avenue nga limitado kaayo. We're thinking also, isama na rin ang motor vehicle inspection dito. Kasi pag mas kalat, di mas konti ang pila. Kaysa i-centralize natin in one location, eh haba ang pila doon. So the more we scatter it, the better. Although we don't have a limit, anything will come, will accept as long as it's time to process it. So we have to accept it so that we can reach those upland barangays. Our outreach program, the theoretical free, our diverse education center, and also for them to have proper licenses because most of them don't have license. Mas pabor kay namo kay dool ra agyanan ba. Di namin kinahanglan madto suda adto sa SM ba. I try lang ko ni. Sa una, sige adto sa SM man ko, SM nya kata nagpa-plastic mi dito sa ining Island Central sa Lapu-Lapu. Lalakip sa gisugdan na sa pagpatuman sa LTO 7 maong online appointment system alang ni atong buot nga mokuha o mag-renew sa ilang lisensya. Samtang gipaabot usab nga karong Mayo sugdan na usab sa pagpatuman ang pagkuha og courier nga mao'y mo deliver sa mga lisensya ngadto sa panimay o sa opisina sa mga nagkuha og lisensya. Lan? Okay, salamat Femari Dumabok.